Hello guys, maadong adlaw natong tanan. So karong adlaw guys, mapay paghumanahog panglaba sa kuan tong towel o bedsheet kay man hagilabhan katong naglaba ko sa kuan. Mga sanina may ang giuna. Open na tong door, door. Kaya ato tas kuan, ato kus kuan guys, mulberry. Kaya tanawag na nabay mga hinog kay ang kuha ang kuhaon. Nandiyan day guys, mag-arrange ko aris buwak. Na may mga nabitaw mga kuan guys, mga kaangawa na sud, awa na buwak. Mag kuan ko daring mga buwak bitaw nga arang daghana naghampuong ras isa ka kaang ang ibalhin sa kaangaway sud. So aris atas mulberry una guys, kay bisig na hinog kay nga na bato si ma'am nga kuan tang kuan og hinog. Igda ko nga ni kaya mayang sudlan. Tas liksi ato sud kay nabisi sa cellphone. Kani ang giingan guys na ang tamnan sa buwak nga naghihampuong na. Kaya may mga sud sayang pud ag juta. Kana si guys duhaw man sud sagbot man na dapod. Daghan ang mga kaang nga bakante guys. So ato ning tamnan unja. Tamnan ni na buwak unja. Diya ka ni siya guys, so ko ganay, naluoy ko sa Mama Mary. Ahal na siyang hawanan, kuha na ng buwak para makita ag hagdanan, padong ni Mama Mary. Yan na ano diyang hinluan unja guys, kay so very dirty na hugaw na gidang kuhan. Pwede kayo nagbrasan para maputi. Uy, wamarin na ng paong ng sugaan eh. Pag nun siya na unja. Mana ang trabaho unja guys. Ini gumanag kuas mulberry. So, aritas mulberry. Na ba kay hinog nga. Unhan na po ta danis. Uwan. Naunhan na po ko danis langgam. Wa lagi. Ay naada ay tagsa. Agoy. Aray. Tusok puta daning kahoy. Yeah. Wala na, apil na di mao. Oh, di mao. Di hinog. Sa mukas di mao. Init na jud, dyan muwa na pud ni. Ay! Dali ra jud mga gatong towel o bedsheet. Napil na napay puwa-puwa gamay. Mag-ipo sa ko guys, oy kan jagma. Magpupo sa ko guys kay jagma. Hagbong tadaring kimba. Laka I mean. May asbo nga tanawon oy. Dara guys, gang nakuha. Ag-uban di pa kadyo. Violet ano naman gikuha kay magyapon kanon sa langgam. Diya pwede naman po na siya makaon. Sanjara po guys kay magkuhan ko daris mga buwak. Hello guys. Diba ni nga magkuhan ko buwak unsa kaning uwan man ning taligsik di na pud na ma sana di na pud na ma trabaho ugma na ramang pud kaya na may uwan sa gani hagi kan inglik si nagpalit og isda ara pag lami-lami hang video ja wa man day maon ni Lexi na pa video kung Lexi atus isdaan kay ganahan is mga isda aga man napalit og isda kay kuan tamarong na pud, tama og rong. Diya dagoy kamonggay da, kayong sabaw mi. Nakatagpilaw kog maridyo kay uwan man, biskay ang ikuan tong buwak dito sa Mama Mary, pang tarong na putong brasan. Uwan man noon. Igura ka din nakatog ang labhan.
So ay magdigamos ako sa mga kani utsu. Nagkuanday mi guys, naglaaway mi ni Mariano. Na-outro na paghang desisyon. Di na murag bawo. Hani baga. Naglibog ko sa ang desisyon ipahuwam bas Lixie gajid kay napangat gajid ko. Kay nagchat si Lixie nga biyas kuan dapat Lixie nagchat pagka July 1 kay katapusan sweldo man na niya. Ningan si Lixie nga kay gamay naman lagi pagijang vitamins sa ang sweldo dugay pa. Ningan nga papagamay nagang vitamins din nakabot sa naguli niya. Diya kay niingan magwa kunoy kwarta. Wa gali kuno si Jay allowance. Wa gali kuno si Jay load nga man. Paghapon alas 7 sa buntag, alas 8 sa buntag. Nagmay di magbungga, dapay cake red ribbon. Nag-Jollibee pa silang duwas diyang baji. Anja kay nakita man ko giriak ni Bibi. Naghilak, emoji ba, higahilak. Nandiyan ningan si Lixie nga butbuton kuno. Butbuton si Papa ma, nga na. Siyempre, nasakitan ko sige giriak sa bata, nasakitan pa ko sige ingan sa bata. Siguro, wapod ginahuna ni Mariano nga, ug i-post na niya nga kay bawa man siya na i-Facebook si Lixie, wapod siya ginahuna. Nga agbata masakitan kapila na gajud nagpailib ra gajud ko guys kay di ko gusto aliwaros gajud sa tanang sigig post nila makita gajud si Lixie na ingan pas Mariano pinayon pas Mariano di man ni ahang di kuno jahang kwarta ja kay na sipok maghang pamuot guys nagpost ko na panagsarag ko mo kana na nagpost ko ha nagajang gi-post kay bukan di na kasi maantos ang kapangot sa tagod pang Lixie nagsakit ko wa ko nagsakit isa kong gigna nagsakit kuno ko kay ngana kuno mas magsakit ngana kuno magsakit ko nga wa naman ni ang gingnan uy wa na bitaw ta sabay ngigna ang gingnan nagsakit ra ko tungod sa ang anak nga nakita nga ingana ka kay agi pangadto ni Lixie pang vitamins ra unja aningan kagwa kay kwarta wa gali kuno kay load nga na naglimod pa din siya ang comment nitugan na siya nga ningan siya nga bertis ang uyab nga na harajang siya gilibre pila ra bali pag ingan nga na di kay okay raman ta pag mga nga na di raman pud ikon kay makita sa bata makasabot ta ba ni Lixie kay bawo nagali mag-chat di siya magkuwas jang anak nga di magrespeto gagajid respeto ra gajid para sa bata kay baw ko nga si Lixie makasabot na 7 na edad pangat gajid ko guys mo nang na sa luwa gajid ko ka post ko kay na di gajid dadto ra gajid na gipahungaw hang ibati grabe pangata din na parang gapong adlaw ang Lixie ajo hawa big ajo katubatuwang na kay bisig ikaw mang kuanan maapil ka sa ang sapot da humaglabhunon napangat gajud ko guys gajud na kay napangat nako pero di ilahang naong kuan ra nag-caption kuan ra ko wagawas ko sa ang kapangat dadto kay ning comment man amang gi-unblock di-black na ang gan-black ha pagkajang gitag. Kaya aron makita gajang niya dadto ning comment. Ngin pa nga, ingan pag-caption niya nga. Kanisa lang kay sana wa pa kunoy sana bot pa sabot pobre pa si Carding. Carding may jang angga pud. Carding or Mariano nga nabot pa sabot pobre pa si Carding pa ay happy birthday Han, I love you. Wa kagi luo diha nga makita sa imong anak ako nga na mapugong Jumil pero wa na ipakita nga ingana ko sa ang laki pero sa
das ning agi pa to, pero karon kay wa naman nag-focus sa mapud kong liksi. Agsija kay kada pus kita jang liksi. Nga kada kuan nga mingis kada pangadtong liksi, moingon si Jagway kwarta. Sige kakita na liksi nga sige Jollibee, sige McDo nga na, manggawas nga na, umangaon. Nim si Jag paita wa na baday kuno jay paita di na baday kuno jay makakaon og Jollibee ang ginan. Bisan pag mukaon kag bisag asa, basta kay di raman makuha sa ang anak at ang anak ang gingnan. Ang ginan dako kog respeto. Sa unas nag-away mi, hagbay ng lispad ng tanas perisuhan ug wa pa kumaluoy. Di dako man lay kog respeto kay para sa mga anak. Hanggi pa saylo. Karon nag-abusar gajud. Ija gati ko manunuwa dyan. Sa moto gapon, wala pagnganda. Ang ginan huwatag hagpos. Ang ginan. Kay di na jika na di na jika pakita ng liksi birthday ni liksi di na kasi luar mo ko si liksi gapon kay naghilak man ingin man nga kuan nganong di kuno hindi kun nganong kunong utro ko guna-huna nga inisugot na kuno ko nga makita sila sa jampapan hinga na kurupot ko di hindi na pangat ra ko biyang ginan ini si nga mo nang galibo ko sang sisisyon kaya gudin ko nga di jadi pahuwam okay. Aghang purpose pod guys nga naghangi pahimuan si Lexi og Facebook tungod kay gi-block lagi na si Mariano sa hang account di na ko gustong kuan pa mi magkontakay ang gipahimuan si Lexi og Facebook ni Ateria mo tong ang purpose para sila na magkontakay in case og kuan pod og manarbaho na pud ko nga di mi mag-uban ni Lexi kami magkakontak pud mi ni Lexi agha din kuan purpose jud sila ay magkontakay daga pasalamat galis Mariano kay sa uban pa ng body nga nagbuwag na dya nay anak gipakita gihapon na hus Lexi ag uban pa na wa na kay way tarong suporta last pada mo padara mulabjan rag duha ka buwan isa ka buwan mo pada og 500 okay ra kadana di day ka pangot dana sumo nang grabe jadi ka jinggi post kay wa nagadi ko kagwanta na pangot tagadig ko sa marto guys gawas ko sa ang kapangot kay naman kog haros diri ko munggay maniud ra pud mi kay to nagkuan ako ini nagpabukaw nagkuan ako guys tubig nga kuanan na rin kamunggay og katong isda sinsya lagi mo guys kay na grabe kang baba witik-witik raman po na pangat lagi gajig ko di mawas ang kuan bis kay ang i-promise ang kagalingan na never na ko magpa-stress magpangat-pangat kay gusto like kong manambag gusto ko focus na ko para ni Lexi para sa ang pamilya na ko'y mga pagkuwang ba gusto na nga ma-focus na ang kaugalingan di na ko gusto makadungag pag mga istorya nga mga makasakit kaya di ko maka-focus dali ra ko ma-stress dali ra ko masakitan mahiubos nga na diya nagaditong gikuan sugod nga ning arhimi si Lexi nagadang dilikayan mabitaw na uli-ulian na ni ang lawas unsa kay nga to na-react ni Lexi nga naghilmi emoji bright pud kay ka-react pud nga to unsa ni sumbong pa jadi tus jang lola wa pa ni sumbong na man ang i-check nang jang cellphone i-chat man si Jan ingan man si Jan pa ni reply man si jang may di ni Maria na ingan ka papa wa kay kwarta nag-Jollibee man lagi mo to ni reply pas Mariano nga na di man ni abibi ako bitaw ning reply nanging nang bisit kambuang ka nga na ug may nga na ka pwede naman siguro i-hide si Lexi or unsa ba para di makita sa bata ug unsa iyang mga post para di makita ni Lexi nga naraman na kabisik para di masakitan iyang anak kay iyang anak makasabot na grade 2 na so mora to guys kay igor ko nagpakwas ang kapungat darag malbiri dia ani si Charip kay gamitin ko nun ni share at sa ni iyang ikuanda ni si mamay nag-chat na nga ipapo ko ang mga hinog
Diya mga ugma, nagti mga hinog or sud adlaw ano patong paon. So mara ni ang bag. So mara ni ang vlog guys, nagsawa kog isda diya nagpagaw sa rodyo ko sa ang kapenget pasensya na gid mo kaado guys. Diya, salamat kaado guys sa inyong wisawang pagtan-aw sa ang mga vlog. Daghan kadong salamat guys. God bless ug amping mong tanan. Thank you for watching guys. Bye-bye.